Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day mag-upload na sa taog bagong bayani, gikan na siya sa Lunes o Biyernes, episode 1 to episode 6, no? Karon di ta maglangan niya ang bagong bayani, OFW sa Indonesia, nga ang sender si Alma. Bayno, di ta maglangan. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga magahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwat tampo nga gipadagi kan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Alma. Dear Priscilla, suki sa kong tigpaminaw pinaagi sa radyo ug sa online ining tulumanon bagong bayani. Gipa-eskwela ko sa kong amahan sa usa ka TESDA Accredited Learning Center. Apan sa dang nakahuman ako o naanay diploma o in situ accreditation, limabdos ako kay pirmi man sad kong dadon sa akong hinikugma sa motel. Gipalayas ko sa akong amahan ug napugos ko pagtipon sa akong uyab nga si Hill. Nahimong miserable ang akong kinabuhi uban niya kay may gawas naman ang matuod ang batasan sa amo ng panagupan. Hangtod nga nakuha ang bata sa akong sapakan. Tawagan ko niyo sa pagan nga Alma, usa ka OFW, isip caregiver sa nasod sa Indonesia. Ay, pastilan daw. Wag para ba mauli si Duhel? Overtime tingali ito siyang trabaho dahil. Dili naman ko makasakasamo, Gudlo. Gusto ko kayo kung papapagkibaw niya nga mabdos ko. Ang may ako siya, ulala. Mo ba ako sa kuday? Wa pa to siya may bayan ng problema halo. Ay, pastilan. Sige na dahil mo. Wan, ana-ana sa kong apuro. Aw, dahil. Pastilan, dahil. Marapol mo ng tahan. Ay. Oo, Lubaldo. Ladaan, pag yun lagi ko. Sa inyo, sige, kuyog-kuyog. Pastilan. Inagot tao, di matintalog buhat. Anang-anak ni mo nga. Ay, pwede mo sa nindota po ni mo na yun. Manyak ko man yung tiguang nga ti, uy. Ay, kisa maling kao man mo dahil. Maguwang ni mo na. Ay, noy. Iyak kong manghod, oy. Dili ko maguwang. Ay, sagot eh, pastilan. Ay, gipagkaingon na kung maguwang ka rin. Dahil Alma kay, tambok mo sa gugkagod. Nanay, no, wakaliyo. Pastilan. Te, Puldaong na wala na pulo na liyo. ako naglagot agad kay kumayo ani te ha. Matamparusan ko maginirong tiguang nga ba? Ayaw lang, day. Apuhan intaw ng Hilday. Ay, kung lang to ninyo sa Duhel, ay, tawag ka lang to. Eh na nga, niya mo, aron to, dili ba masangit sa inyong kauban nga barkada ba? Sa inom sa barkada ko, hindi masangit sa inom. Kauban barkada, pida sa ninyo. Di ba mo kasabot sa tiyan? Sige lang, Lubaldo. Kalma lang. Akong tawagan. Sige. Manghod man to ka ning day Almano. Nanasan. Day. Sa man. Psst, uy. Sa uy. Di man to ka niya maguwang, no? O lagi, sige balik man uy. Mangod lagi ko ni Ate Alma. Dadahan, pagkausta nga misa duling mo dahil. Sa ka diha? Ay. Kumanyakis ni mo uy. Amis lagi kakaglis, pero mas gwapa o siksig ng imong Ate Alma kay ni Mau. Huwag man kay liog. Paghilo mo itiguang. Sinsya lang sa kong abuhan, ha? Okay ra, Hil. Si Irma lang kay na high blood ni Lubaldo. Na, sao na nga akong abuhan nga kung minalitahan, ha?
Grabe man hinuna ka sungugan. Sige na, te. Sultihin na si Kuya Hill sa imong problema kay mo pauli na ko. Tama. Kay nganom day. Unsay tuyo ninyo nga niyam ka, day Alma. Ug kauban magini mo si Irma. Hil, kuan. Alma. Nganom ka. Nihilak mo ka. Sulti na dayon, te. Sige na. Mabdos ko. O gipalayas kong papa. Unsa? Mabdos ka? O gipalayas ka? O wako'y laing kapaingnan. Kung mo na, anila ko sa mo. Ati manon di ka, o ganang atong anak nga nakakanunsin mo sa bakan. Salamat, Hil, kung mauna. Salamat gid kaayo. Unsa man? Gusto ka nga mga tubang ko ni Noy Marcel? Kuya Hill. Ayaw lang sa aron, uy. Init pa kayo si Papa. Suko gid kaayo sa inyong duha ni Ate Alma. Mao ba? Nasuko siya ang ano ko nung giuna-una na tong paghimo sa ingon. Gipa-eskwela ko nung kuni o caregiver. Aron maka-abroad. Pero, nimabdos na ko nung hinuon. Dili sa ta makabasol ni Papa Marcel, uy. Kay giuna-una man gyud tinuod ninyo ng buhata, di ba? Noon sab. Pauli na lang ganito sa ato, day Irma. Sabot na gito karon og kasuko si Papa Marcel nga wa pa gid ka mauli. O, ate. Salamat yung kayo sa mong pag-uban ni ate ni mo, Alma. Ay, kabala ka kay ipasalig na ko nga panggaod o nga kung atimanon ning ate ni mo. Ay, kay yato na tagakulis inyo. DJ Lax Remix. Medyo siaw nga may pagkasipat sa babay ang apuhan Hill. Grabe sa kini kasungugan ni atong babay nga nagminalita niya. Ay, ikaw sa Lubaldo. Gisungog mo sa ginibog mayo ang manghud ni Alma? Ay, itong pastilan. Sorry, do kayo, Daya. Pero, ay, ingon mo dukuhan na basta magminaldita ba? Hisabtan ko na ikaw, Baldo. Ang butasan bitaw atong manghod ni mo, no? Murag, di makamao makisamag tao. Labi na yung pobre. Pasansya na gid ka ato ni Baldo, ha? Medyo may pagkahilason ba po itong manghura na ako, lo? Alma, I love you. Atong timbula na. Kay ba sinog, napikuha nga atong baby. Ay, magkuan ta. Nga sayo pa man. Bag-uri kanita nga ni hapon. Anong gudi eh? Si Lobaldo, basin ong nagmata pa ang tiguang. Bungol-bungol na bitaw na. Dali na, be. Timpasa pa. Naabi ni mga buslot, Tingali og malilian tas imong lolo. Mauwaw ta. Naam na sa babaw. Di na makatikang sa lulo eh. Sakit ng tuhod na. Pero, timpa, hayag pa man gud ang suka. Suga man sa gawas good. Sa sala kay, di mo na pangun. Aron, hayag inigawas ni Lolo bago mag-CR. Bantay pa ya, ha? Sige, bahala ko. Imo na bitaw ko. Yes. Alma. Uy, hala! Tempa. Saan ka to? Murig nasa pikas kwarto. Gikanil. Sa kwarto ni Lolo ni mo. Lo? Naunsa ka diha? Lubaldo? Bangon sa tabi. Atong susiho nagnaon sa ron sa Lolo Baldo. Kaditsa. At uudsan ako sa Lolo Baldo. Lo, naunsa ka? Kasakit
Ouch. Pabaruga ko dong. Dong, sakit sa awak ko. Nakitaw yan ko. Ouch. Naunsa man din na siya, ha? Uy. Lo. Nahusos mo ng imong parola. Alma, balik lang dito sa kwarto ko. Kay makita nga, dili maayo nga rin. Balik lang. Gaon sa man di ka, Lo. Manggod, natagak naman ko sa bangko sa'yo. Inaligas mo ko tiil, inaasa ko na. Unsa naman ka, Lo? Okay na ka? Sakit pa masawak na ko dong, Hiloy. Sakit. Ni patong good kas bangko sa. Ha? Noon sa kadya, dong? Lo. Saan? Tugan sa tinuod, ha? Noon sa man? Nagoy. Akong, usaman ko tayo akong ito. Nagoy, bidagod. Ay, Natagak usagoy ka. akong itugay nga natagak naman ko sa bangko. Nataga ka kay ni Tungtong makas bangko. Ang matagak na nas ubos, nalago ka babaw. Bidasad. Nataga ka kay ni Tungtong ka ng stool nga plastic. Kabuk naman na. Lagi. Sipyat. Ang pangutana, Lo, kung anong nitungtong man ka. O ang imong purol, nganong nahus-hus man pud na. Nanan? Tugan sa tinuod, Lo. O sa may gibuhat ni mong dili mayo, ha? Wala bawag ng wala ni Carter itong purol. Kahugaw lang gawin mo naon sa mangkaw. Sus, ni mo, Lo. Di ba lang di ka pinangga. Ambot lang yun. Biyaan yun di ka din, hiog. Di na ko pakita ni mo. Well, daw. Ayawan na daw. Do, Ayawan na. ay giligas ba, ha? Ha? O di ko gusto nga binastusan ni Mus Alma. Inahan siya sa umaabot na kong liwat. Ulagi. Di lagi daw, dili. Mao ni yung gipanagsultihan ni Lobaldo? Oh, huwag siya matugan. Pero, klaro kay nga may binastos siyang gihimo. Mao ba? Pasensya lang ligas akong apuhan, ha? Di natin alin na siyang pangidaron. Ugma puhon ba? Wa makitrabaho. Alihin na lang unya ng dagkong lungag sa ibabaw tungod sa kwarto ni Lolo nimo. Aron wa na siya kalilian. Sige. Ako na pandayon, ugma. Alma, muangyo lang ko ba? Di ko gusto nga imoning ipalapos isyuha sa ubang mga tao, ha? Misa, dili mo ko ingon anak gud. Ayaw ka bala ka. Wa ko'y sultihan ini bisan kinsa. Salamat, eh. Sige na, mga tuog na ta. Tug na ta? Unya, katude eh. Huy, Hil. Hmm. Taptapi sa na mga lungag-lungag aning kwarto ni mo. Anha pa ka mga risgar pagsud og laing lungag. Bitaw. Ay, si Hale, Alma. Pagkanaw ka kayo magkiksulti ko. Pa Marcel? Hale! Gawas niya! Gawas! Tumangan ko! Mahusto na. Mauta sa tumang silingan. Wala! Magkamao man dahil kang mauaw nga nung gibuhat man ninyo ni Hale, ha? Ha, Alma? Ngaw! Ha! Pa Marcel, pa. Please. Ayaw ito pag-iskandalo din eh. Ayaw ko na hilak-hilak kay Alma. Paggawas sa si Hale, kay gusto ko siyang ikasulti. Siya! Suman! Ha? Hoy, Oh. tuyo ni mo kung po. Primarcel. Primarcel sa imong mata. Huwag ka ba eh. Pagawas sa Hale! Pagawasan, Noveldo! Saan pagpakaw ka niya? Pahusto na lagi, Ana. Igo na. Please. Nasuko, gini siyang mayo na ko. May oras sa Diyod nga wag ka mo gawas, Doel. Kailain mo di pangutok samahan ni mo dahil mo, eh. Lobaldo, Hil. Ako ni mga ipasansya ninyo sa mo pag-iskandalo ni Papa Marcel. Natandog akong garbo siyang buhat, ha? Bitaw. Gilasan ko niya. Dahil man, wabaya ka magpabaya sa imong obligasyon daw. Mo na.
Namgani si Dayal mao atom ganang gidawat din sa bahay kay andam kang manubag siyang gisabak, di ba? Di ba? Pero gipalagod ko ni Noy Marcel. Gilugit yun diyang akong pailog. Litsis ya. Hil ba? Ayaw gud pag-ana. Kamala daw. Sabto lang gud natong akong amahan. Ang saon nga nakasaman ta. Siya na ka maumasuko, ha? Nasuko naman sa ko. Tungkol siyang gibuhat. Skandaluso siya, pero gaba na niya. Daw. Kalmalang. Ayaw lagi. Pidasan ni mo. Hil. Suban mo relax lang ko. Sabto lang gud nato sa papa na ako. Muna. Usaban niya, gusto mo ba siya din eh? Ako siyang patabang agulata sa mong barkada. Kurayang ko na nado. Ayaw lang. Jesus, mister mo na niyo. Mister ka mong mangunta kong mga barkada. Ako na lang. Hil, Lobaldo, please Kaya ko lang. naguskamot. Respetar sa taon mo na ako, bisan gamay lang. Nalimot mo nga amahan ako sa Marcel. Ulagi, Alma. Ulagi. Huwag may malimutan, ha? Pero ang iyang himong pagpanong din eh. O paghagit ako. Lisod mo na makalimtan, Alma. Mga mo na. Ang akong sayop ko nga na mo sa mong amahan dahil mano. Kay kinipag yun si Dohel, ha? Yung pinangga na nga po. Mau iyang gituyuan nga kuwang na siya kunis-kuniso na ni. Ha? Ako pala nga. Ya, ako ba itong apo nga mau guni. Sultan ni tawan na mo ni mapikit. Lobaldo. Wala tinuod, Alma. Wa pa makailan ako sa hingpitong amahan mo. Samot na yun ako. Unsa ako kung masuko. Samot ako. Wa pa ito kailan ako. Karon pa ko ni Bohil. Kamadilong tanaw na din mo pagkatao. Kung ako'y tuyuan, Alma. Kung ako'y tuyuan. Palit sa sampo gagaw Alma? Ogaw, Albing. Mapdos na ka. Titipol ka ilahil? Ogaw, kigipalayas mo ko ni Papa Marcel. Hayaw, kupiyansa. Wahilgaw. Manyakis. Ben, Lobaldo. Gaw, Albing. Lagi ikaw. Hayaw, kupiyansa. Jod ka. Manyakis na tiguana. Jod ka. Ginoo ko. Nasugamak yun ko ng pamilya, ha? Maunay gisulting gaw albing te? Oday, og nahadlo ko kay lain kaayo ra ba siyang tinan-awan ako kanang wa si Hil sa bay. Hala, uy, kakuyaw anak gud te. Day, Irma, tabangi ko hangyo ni Pa Marcel, baby. Nga mo pauli na lang ko sa ato, kay mahadlo ko dito silang Hil. Sige te. So ayan lang nako kanang dili makainom si Papa. Nabalakag yun kayo ko sa mga gipanulti ni Gaw Albing God. Nahadlo ko nga, tagalig unsaon niya ko sa apuhan ni Hil. Nakaingon sa ko nga may kamatuuran ang gisulti sa akong ig-agaw, Priscilla. Tungod kay sa unang gabi ipalanggani dako sa ilang Hil, may gihimo na nga laing dili maayo ang apuhan ni ini. Sagdi lang te, kaya akong sultihan bahin ini si Papa Marcel. Salamat kit kayo, day, Irma. Amping lang gid kanunay dito silang Kuya Hil at Alma ha. Og ayaw gid pagkumpiyansa ni Noy Baldo. Unsa to? Mupauli kas inyo, ha? Hil, ayaw lang gud kong singkahi. Uy, Alma. Gitugyan ka na sa imong amahan nga rin ako. Busa, ako na'y tag-iya ni mo. Hil, ayaw po nito kong ingna-ini, uy. Ako na'y magbuot sa imong kinabuhi. Kanigon anak naman lang gani ang imong dinadaan ako. Karon dayon manaog ko din eh. Di ka mahimumubiyan ako, Alma. Ilayo sa pagisakitan ko, saba! Buhi ko! Suwas kwarto! Buhi ko! Di ka mahimumugawas. Hantod nga mo ingon kung mugawas ka! Buhi ko! Kay mapauli na ko sa abuhil! Buhi ko, saba! Dahil kang ha? Hanggaw ka? Imo gito pala kukon? Ha? Wala siya magyok. Ginoo ko. Alma! Alma! Pagbata! Uy! Alma! Bangon! Bangon! Dugo! May dugo si Paa! Lo! Lo, Baldo! Lo! Tama! Lo! Si Alma na kaya panok! Nagkadugo!
akong anak. Uwa na siya sa akong sapakan. Ate Alma, husto na. Ayaw na paghilak ni kidili na makayo ni mo. Dahil nga nang nahitabo manin ako. Ate, ayaw na lagi, ana. Igawas na ka din sa emergency room kay ibali na ka-ward. Si Papa ni Ana to karon. Si Hill. Igora kang gihato din sa ospital. Kami na si Papa mo ay nagdali-dalik pa nga ni sa ospital. Uso. May pasigaw Albing kay mo paniunong nimo. Mo'y naabtan na mong Papa nga di sa gawas aning ER. Salbahis kayo si Hill na Irma. Ha, mulang? Laliman ka nga human ka gipa-admit? Ni Pauli, umoy gipabantay nimo si Gaw Albing? Mao ba? Gipakaon na lang yung taon ni Papa sa gawas si Gaw Albing. Unya gidao Pauli. Kaysa may nagpahibaw niyo ni Papa, Day. Aw, ang mga silingan itong mga marites. Sila may nagpahibaw na mong papabahin sa nahitabo. Mayo kay nabalhin na ka sa warda ng ospital. Ma Marcel, sorry pa. Nagtuman ko sa kong gusto. Nakasa ako ni mo. Nakalimtan ang tanang bati ni mong kasinatian. O sabda pag-ayo kung nganong gibuhat ko kadto nimo. Ma Marcel. Dili lalim sa akong bahin, isip ginikanan. Ang masayran nga, ingunian to ang sitwasyon nimo, Alma. Nakasabot man ko ni Papa. Na-process na ang medical certificate. Bahin na itong imong mga bunog nga niresulta sa pagkakuha sa bata. Ikiha itong tawanan. Oo pa, dili ko ganyan pasiluon siyang gibuhat na ako. Huwag sa akong gisabak. Hapit na ka. Uli, hindi yung gagagaw, Alma, no? O, Gaw Alping, okay naman ko. Salbais ko to, Hill. Ha? Kukuha noon, bata. Matiyan. Ipapriso gid ako siya, Gaw Alping. Layas man. Hill, gaw. Unsa? Undag na siya trabaho. Unya, larga, layo. Adlok, preso. Maghayop. Hadlok mo di makasuhan. Ampo lang. Gabaan na to. Siya, gaw Alma. Welcome home, Ate Alma. Salamat na, Irma. Nilayas na si Hill. Ikalimtan na lang na to ang tanang mga panghitabo nga makausa niya na nakakuba sa atong pamilya. Ma Marcel, ma. Tulira ang tanang baliko nga Dan. Nga gisubay ni mo kanhi. O ipadayon ang imo nang nasugdan. Kalimti sa hingpit katong salbahis nga lalaki. Bitaw, te. Palimtin na tos Kuya Hilo, eh. Pero gaba lang ato niya. Gusto ko manubag paghihapon siya sa balaod sa paggawa sa bata sa kong sabakan. Sige. Ato kini ikonsulta og abogado. Unsam giday mong plano, ha, Alma? Anugon kay nga akong passport pa. O ipadayon akong pag-apply para sa laing nasod. Isip caregiver. Kaday, imo gyudeng gikiyang akong apo ni Alma? Oh, nami kaso nga gipasa ka batok ni Hiel ni Baldo. Mga dili na siya gawas nun kung hain man siya karon. Dahil, Alma, ayaw taon ipadayon ng pagkiya ni Duhel. Dahil kay, usaw naman lang niyang kaugmaon kung mabilanggo siya. Ha? Nabala ka kasing kaugmaon, pero wak ka mahinugon sa bata nga nakuha sa kong sabakan nga iya man tong dugo. Usaw na to nga, may tabo, nahitabo naman to, day. Dili, Noy Baldo. Palabyo na lang gud unta to ba kay, man naman to. Magpinasalo ay na lang gud. Bayra niya sod sa prisuhan na yung gihimong pagpanagmal nako. Ingon man ang pagkakuha sa bata sa kong sabakan. Nasangat na sa piskalya ang kaso batok ni Hill. Maubaday pa? Kung maduso na niya kini og mapasaka na sa korte, malutsa na niya siya og warrant of arrest. Bahala na niyang balaod nga may mugukod niya pa, Marcel. Unya, unsay dugang panimong plano? Ipadayon akong pagpang-apply para sa abroad pa, Marcel. Oh, disidido ka na ba gyud? Opa, og buhaton ko gid kini alang ninyo ni Day Irma, nga ako mga mahal sa kinabuhi. Og
Aron ako makalimtan ang tanang mga masakit na kong kasinatian. Uban sa way poangod nga lalaki. Mayo kay nari kay passport, ma'am. Padayon ka na mo sa Manila alang sa dugang na ng training dito. Salamat kaayo, sir. Para sa sunod sa Indonesia ra ba ang atong available nga slot karon, ma'am? Pero makalaom ka nga mas arang-arang og sweldo dito kaysa diri sa Pilipinas. Okay ko ana, sir. Oh. Go ko para ng deployment sa Indonesia. Happy gid kaayo ko para nimo, Ate Elma. Salamat, Day. Og atong iampo nga matigayon lang unta ni nang kanang imong mga pangandoy sa kinabuhi, Alma. Salamat pa, Marcel. May hangyo sa day ko nimo pa. Unsa ka na? Ayaw kasukuan ni akong hangyo ni mo ron pa. Kay ngano man di ayon someday na, ha? Kuan pa ba, kung makalarga na unya ko, ayaw na nang sige nimo kubog-kubog pa. Ha? Bitaw pa, Marcel. Ayaw lang sila inapagsabot pa. Mahal magud ka namo ni Day Irma. O dili mi gusto nga magkasakit ka sa bako. Maogid pa. Kwan. Salamat ninyo mga anak. Ini kong gihatagan o kadasig. Pinangga magud ka namo ni Day Irma pa. Mahal gud kaayo ka namo pa, Marcel. Nakakita ka sa mga mata ni Papa ganina, Ate Elma? Kay nga naman di ay, Day. Namuwag ito. O klaro kaayo ang gipugnan niyang muagas yung mga luha. Intawon sab ni Papa, we. Mahal man kayo ta ni Papa, dili ba, ate? O, Day Irma. Good luck sa imong biyahe paingon sa Manila, ma'am. Ato kayaw sa atong accommodation hangtod nga sa imong deployment buwan to Indonesia. Salamat, sir. Daghan gud kaayong salamat. Ma'am Alma, I wish you good luck. Niya na ta sa airport, Day. Ulargan ako paingon sa Manila. Naluoy man ko ni Papa, ti, uy. Mao tingali tong wa siya mo pagikan nimo din sa airport, no? Kay di gina mo pugan ang iyang mga luha ba nga manglugmaw gyud. Tingali. Ayaw ba gid pasagdis, Papa, ha? Day Irma. Way sama kasakit nga bation ang nagkapalayo na nakong mga mahal sa kinabuhi. Milarga ko paingon sa Manila, nga baon ang akong mga pangandoy o ang kugma sa pamilya. Ni anagitahon ko sa iya. Hello? Hello, Alma. This is Mr. Isoban. DJ Lax Remix. Andito na ako sa may bandang exit dito ng Mystic Arrival. Oh, okay, sir. Papuntahan na ako, Mr. Isigani. Thank you po. Welcome to Manila. Thank you, sir. Ayos pa ang biyahe mo, iha? Maayos naman po, sir. Mabuti naman. Tara na, tumuloy na tayo sa accommodation. Nang makapagpahinga ka naman. Okay, sir. Sa Indonesia nga ba posibleng deployment ko, sir, kung sakasakali? As is, yun na yun, iha. Gawin mo lang ang mga requisitos na kinakailangan, okay? Okay, sir. Thank you po. Ang nanapalihog si Papa, og mauli day Irma nga, okay ra kong pag-amot din sa Manila, ha? Mao ba, ate? Ang imong gipuy-an di, ate? Niyan ako ini akong accommodation, day. Maayo hinuon. Magamping ba gid, ate, ha? Oh, day, salamat. Kamu po diha sa Papa, ha? Amping gid mo kanunay. Nabaguhan man hinuon ko nga nagkalagyo, tati, uy. Imingaw na lang hinuon ko nimo. Hasta sab ko, maupagani pag-abot na ako din sa Manila. Gimingaw na po dayon ko niyo ni Papa Marcel. Hangtod karon, sakit paghihapon alang na akong pagawa sa anak kong tanam nihil. Diri sa ako sa bakan.
Kano ko ni, nakuha tungod sa kasalbahi siyang ama. Dili ko mahimong kalimtan yung kipuhat nako. Ug sa akong gisabakil, higapaan ka ra. Gitonglo ko mga adlaw, nagikaila ko ikaw. Napasaka na yun sa korte ang kaso batok ni Hale. Og nanay warrant of arrest batok niya. Maayo hinuon kun mao kana pa, Marcel. Gusto kong makita nga mabilanggo siya. O niya pa. Nilargaman ko. Maayo kay nagasulti na din mo ni papabahin sa kaso, te. O, day, Irma. Dugay pa di ka makalarga sa laing nasod, te. Hapit naman ko no, day. Asa ganito kay pada nga nasod, te? Sa Indonesia, day. Uwa day lain, te. Na, kung mamili pa ko og nasod gamoy akong adtuan, medyo madugay pa manggod kay sa Indonesia man mo'y available nila karon. O day, o sa pasab, ang nasod sa Indonesia lang karon ang naay-hiring sa mga fresh graduate Filipino caregivers. Ngawa na mag-required og working experience. So, ako na lang sa nang kitake as opportunity, diba? Mao ba di ay, te? Ako lang gid una ning i-grab ang mga opportunity para sa duha ka tuig nga kontrata sa trabaho, day, Irma. Oh, tama ka. Bihira lang ang pagkakataon ng katulad nito. Magkapag-abroad kayo nang hindi nangangailangan ng working experience. Oo nga, sir, eh. Kaso po, kadalasan, at least may 2 years experience ang isang aplikante ang isasalang pa-abroad. Kaya nga, malay mo na sa susunod mong paglabas ng bansa, sa UK o kaya sa US ka na. Opo, sir, Isagani. Kaya, pagtatsagaan ko talaga to, sir. Nadakpa na si Hale. Tuwa na karon sa prisuhan. Apan, yataki sab ang apuhan ni ini. Tuwa karon sa ospital. Unsa? Unsa imong sunod nga plano ni ini? Pa Marcel, dili sabi ako tantong dautan pa. Og nakonsansya kay kus nahitabo karon siyang apuhan. Unya? Palihog pa. Ingnang abogado, niisibog na ako ang kaso. Aron iyang maatiman na iyang lolo, Baldo nga naakaron sa ospital. Numero sa cellphone niya, hindi niya nawag. Usa makituyo ani niya. Hello? O sa imo tuyo, Hil. Ngano na nawag ka? Hello, Alma. Naganyo kayo salamat. Atiman na ang imuhang lolo nga naakaroon sa ospital. Huwag ko magnahong nga isang pamasa kong nahimo pero nagunahon na pagdahigapon ka sa kahimtang karon sa mga puhan. Dili ko tantong daotan, Hil. At least, dili sama ninyo ni lolo ni Bobaldo. Gibasulan na akong katong hitabo. Humana, nahitabo ni Hil. Alma. Uwahi na ang tanan, Hil. Wala ko'y mahimo. Dako mo kay kusagod. Pasalamat na lang kung wag ko mo mapatay itong higayon na. Di mabugo yung unahan na kadautan mo eh. O di na ko intensyon nga makuha ang atong anak nga dihas mo sabukan. Husto na. Wa na kay angay pang ipasabot na ko. Human na to. Ug wa na tay labot sa usag-usa karon na to. Alba, day. Uli ta, please. Hoy, nanglimbawot di akong balhibo ni Mohil. Igo nang gipasaylo ti ka. Gawas nun ka na sa asunto. Diha lang kutob. Kay dili lagi ti ka madawat basta kung kinabuhi. Nahumanagit ko sa pinakakulba ng bahin. Ang immigration counter ng NAIA Terminal 3. Proceeding na ko sa check-in counter. Lord, salamat. O banisi mong panalangin kining akong pagpanimpad nito sa Jakarta, Indonesia. Hi. Kumusta, Bayan? Ako na si Elmer. Bisaya Rasan. Hello, kabayan. Aksad din si Alma. Ikaw din ang driver nga mo inisugat na ko din sa airport sa Jakarta? Oo, driver ko nila ni Mr. Hadi o Madam Yududa. Dugay na ka din sa Jakarta, no, Elmer? Sobrang 8 months na sukad nga naabot ko din eh. Ay, usara man taka manpower agency nga gikanan dito sa Pilipinas, Alma. Mao ba? Dinhi, kinahanglan nga daghan ka og i-adapt. Apil na ang mga batasan sa atong mga agawon sud sabay nga imo sa dunyang alagaran. Mahimo pagsultihan ko nimos batasan sa itong mga agawon, Elmer? Mo'y pinagkadelikado ug batasan nga angay gani mong bantayan. Mawang spoiled brat nilang anak nga si Arif. Uy, mao ba? Kay dadra sigud nato si Arif.
O magbantay dyan ka niya kay way respeto ng tawhana o way batasan. Elmer. Ay, nagsalig mo na siya kwartahan o pinangga kayo sa ginikanan. Hala, uy. Gikulbaan man hinuon ko niyong gisulti, Elmer. Relax lang. Wag ko musulti ni mo, ana, aron ka nga hadlokon. Kundi aron nga ma-aware ka. Ready na ko to take the challenges. Niya naman gid ko, diba? I'm Alma, a caregiver from the Philippines, sir, madam. Okay. So, you're Alma, Filipina pangaso of my Ibo. Yes, madam. Okay. My name is Madam Yududa, and this is my swami, husband, Mr. Yadi. My name is Mr. Hadi. Welcome to Jakarta. Thank you. Tomorrow, you can start your work being a pangaso of caregiver of Ibo or mother. Okay, madam, Yududa. Swami ko, please call the driver, please. Yes, it's Rico. Elmer! Yes, Sir Adi. Come here! Yes, Sir Adi. You take in charge yung kabayan to her room so that she can have to take a rest. Wow, who's that beautiful woman, Mommy, Daddy? Tinuod gyud ang gisulti ni kabayang Elmer nga spoiled brat ang bugtong anak sa among mga agawon pa sila. Siya si Arif o kaedad sab nako siya. Arif, she is Alma, the new pangaso of your nenek. Beautiful name. Like her face and body. So beautiful. Oh. Anak, ako mimpirangatkan mo. Jangan membuat kerusukan apan pun kepada wanita ini. Ayan ko. Anak ko, Arif, you must obey your father, Hadi. Because I also warn you, my son, do not make any harm to this woman. Oman kusong. Arif, stay here in the house. And go with friends. Ibuko. Elmer. Yes, Sir Adi. You take pangaso Alma to her room. Yes, sir. Dali, sunod ako, Alma. Elmer. Mao ni ang imong kwarto, Alma. Ani ka din Nindot. Salamat sa pag-assister ha, Elmer. Narasado lang akong kwarto sa pikas bahin. May mura niya kung imong sangpiton o nakaytoyo or nay problema, ha? Okay, Elmer. Salamat gid kaayo. Today, natay kaugalingon nga komedor, ha? Kitang mga trabahante natay pantry nga adota dito mga on. Ang mga Indonesian nga kusinira mao ang muandam sa itong pagkaon. Mao ba di ay? Maningkamot lang gid ko nga makahimo niya ko sa akong obligasyon sa ako niyang pasyente. Ay, murag, kalbaryo alang na ako itong batasan silang anak ta. Pero mag-amping lang gid ko. Kaysa kong tanaw, barumbado mo gito si Arif. Alma, kabayan. Kadiyot lang, Elmer. Tara, mga unta kay dadon ka ni Madam Yududa ngadto sa kwarto sa ilang inahan nga mao'y imong atimanon. Sige, Elmer. Tana. Okay ra nimo ang ilahang pagkaon? Maka-adapt ra ka sa timpla o sa lasa? Okay naman. Lumi. May noon. Ang duha ka kusinera, puli-puli sila og luto para sa atong mga agaon o para nato nga mga trabahante. Maning baya. Mao ba? Niya, human nila og luto din human nila luto din na to mga na sila. Unya, adto na po na sila sa komedor sa atong mga agaon mag-serve nila. This is the air-conditioned room of my Ibo. Keep staying here with my mother. And please, you take care of her, okay? Yes, Madam Yududa. Ibo? Ibo ko? She is sleeping. Tomorrow, you will start your job because today is the last working day of her Indonesian caregiver. Okay, Madam. Her Indonesian and outgoing caregiver's name is Anissa. And remember, your patient, my mother cannot understand English. Only Bahasa Indonesia mother tongue. Please do your best. Try to know and understand the Bahasa, okay? I will try my best, Madam Yududa. Ya masukla ke dalam Anissa. I told Anissa to come inside.
Okay na na. Naka-register na sa telco diri sa Jakarta ang imong roaming SIM card. Thank you, Elmer. Ay, nibaw man ko nga importante kayo ang communication ninyo sa imong mga mahal sa kinabuhi sa Pilipinas. Lagi, uy. Ugos ba na ako? Salamat gid kaayo. Bengaso saya. Oh, na siya gisangpit. Bengaso saya. Pangaso ko na. Magpaila lang ko. Unya, idang sinyas lang na akong pagpakisulti ani niya. Aron may magkasinabtanay. Nangita mo gini siyang caregiver ang tiguang ba. Hello, madam. Pangaso? Yes, I am your new pangaso. Anissa, ako mencari pangaso ko. Madam, I am your new pangaso. I will take care of you. Dia mana pangaso ko. Usa naman intaw ni Uy. Rhea, bawa ako membotokan niya. Okay, madam. Kini man ka makasabot og in English. Magbinisaya na lang ta, ha? Paminaw. Dani inamang kay sinyas-sinyas ta, dam. Apa? Apa karon? Paminaw, dam, ha? Ako, pangaso nimo. Puli ni Anissa kay end of contract na. Kana. Sa sinyas ganito magdaog, dam. Akong pangan, Pangasu Alma. Me, ako, Pangasu Alma from the Philippines. Puli ko ni Pangasu Anissa. Ako yung atiman nimo. Kasabot ka? Thumbs up ko, Bi. Kasabot ka? Ay, thank you, Lord. May thumbs up siya. Sa ato pa. Nakasabot siya sa akong mensahe para niya. Apakah kamu pangaso Baraka? Salamat. Kay sagol sa sinyas iyang pangutanan ako. Ako lagi. Pangaso ko nimo. Bag-o nimong caregiver. At imanunti ka. Kani tumar ka aning tambal ha? O niya, sponge bath ta. O niya iniguman, ilisanti ka. Madam ha? Okay. Okay, sabdi ay gihapon sa ilaha ang okay. Kay ni thumbs up po siya. Okay, madam. Okay. Thank you, Pangaso Alma. You did it. I was doing my best, Madam Yududa. We appreciate your effort to connect the conversation between you and Mother, even though she cannot understand English. Mother liked you so much as her new caregiver. Thank you so much, Madam Yududa. Keep up the good work, Filipina caregiver Alma. Taro ka na, Alma? Oh, Almer. Gigutom gid bitaw ko, eh. Na, mabisi na po doon niya ka og magmatang mo ang tiguang nga pasyente. Mauligi, eh. Pero abilin mo, nalipay na lang sad ko kay nalagpasan ra magid na akong pagsuway. Dali ra gyud mi nagkasinabtanay bisan og dili siya makasabot og English language. Sa pagkatinola, no? Nilipay ko nimo sa imong gihimo. Mindset man lang gud ang importante, Almer. Of course, gipangayo sa to nako sa Ginoo nga iya kong giyahan. Butan jud ka, Alma. Sobra kayo ang bilib na ko sa mga babae nga sama nimo og disposisyon sa kinabuhi. Hoy, kalaw na ba ato?
Maglisod mo sa tagtungkad, ana, oy, Elmer. Alos na nagadi mo tanan ba? Ang unsa man ba? Tanang kabuang lagi. Uy. Si Arif, nasyas may bintana aning pantry. Sir Arif? Ayo pagsira na niya, Ugdara nag-imo na turon. Sagdi lang, good. Anak ba na sa itong mga agahon? Gagoy, milak ka walang galit. Louis, sabi siya, no? Kaya sa iyong parents, dali niya ikisinabot. Unya, bugtong rabi siyang anak na lang Madam Yududa o Sir Yati. Ayaw saan nga siya mansan mo labad. Murag sa kung tanaw, nadaot ang utok, anas daot ang bisyo. Iparihab na lang unta na nila. Dili pa man uhay ang tanan ba? Basta kay nga kung ikatambag ni mo, no? Likay good ang tawhana. Kaya sa kung tanaw, rabab, medyo may pagkamanyaki sa bana. Oh, Elmer. Maayo naman akong pagkabutang diri sa Jakarta, Indonesia pa, Marcel. Maayo hinoon. Nalipay ko nga nasayod ba ni Ana. Si Day Irma diha pa. Mo magpapadlong. Pastilan ning manghud nimo. Nito ka naman po ang pag-ambisyosa ani niya. Kay ngano naman pod? Makuha mo ngano. Bisag kinsang di auto naman lang ang muhatod ani niya pauli ang resbay day. Uy. Kahinguyab na gudi anang Day Irma pa. Maula gi. Ambot ug naunsa na ning manghud nimo Na, madlunga na pa oy. Dili gyud na maayo ng iyang gibuhat. Ambisyosa man kaya ning manghod ni mo day. Mga kwartahan man mo'y tirada ani niya. Pa Marcel. Ito. Ako mo'y nabalaka ani niya. Basin og mag-away ang iyong mga laki o bakaha na ay minyo anak nila. Ay, Ginoo ko in town. Ay, dili gani na siya maminaw ni mo pa Marcel. Manawag ko anak niya og akong kasabaan gyud na si. Gibati na ako ang kabalaka bahin sa mga binuhatan sa akong manghod Priscilla. Wa na ko makapaabot og dugay, gitawgan ko dayon siya ug akong gipatlong. Ay sus, Ate Alma ba? Kibaw lagi ko sa gibuhat uy. Ay betaw, kay bao betaw. Wala gyud ka na mao Day Irma. Ate sad uy. Diskarte man ni nako good. Kay dili ko gusto nga ang ako unyang maminyuan parehas sa sad natong pobre. O mas labaw pa kay nung pobre nato. O yung magkahibaw anay ka na sila nga imo sila gilumpong ha? Makapugong ka? O magpatay o niya na sila? Grabe sad. Di sa tingali ti uy. Uy, ambot lang gyud nimo. Ambot lang gyud mong bayhana ka. Huwag gyud kay buot uy. Ate sad pa. Ayoko kog ingna anak te. Nagparehas na lang gyud mo sa Papa Marcel ta. Kamu na lang may insakto permi. Gilikay ka lang namo is posible unyang kadaot nga mahitabo. Te, responsable naman ko anang bahina. Maong, please lang yun, te. Ayaw lang yun ko ninyong hilabti sa akong mga diskarte, okay? Day Irma. Natuog ng akong pasyente. Ay... Pinangga kayo siya nila ni Madam Yuduta o ni Sir Yadi. Gipatiman ko siya pag-ayo. Taliwa na ng iyang kahimtang. Oh, tingalig si Sir Yadi. Kay, og si Madam pa, mudirit suram ginagsod. Come in, please. Hi. Good day, Miss Alma. How are you? Sir Arif? Sir, what are you doing here? Hey, just wanna make you friend, Miss Caregiver. Oh. A Filipina woman like you. You're charming and gorgeous. Kikunita niya akong kamot. Ginoo ko. Hey, don't worry. I
have no intention to harm you, Miss Beautiful Filipina. Sorry. I'm so sorry. Sir Arif. Excuse me. Salamat, Lord. Salamat kay wagi ko ni mo pasagdi. Unya, wa ba siya gihimong dautan dihan mo? Awa lagi, Elmer. Naglagi na siya kaibog ni mo, Alma. Dili man hinuon ko mahinultol sa kong trabaho. Ay, lagi pa kumpiyansa. Kay wata mahibaw kung sa gyoy na singunhuna. Ginoo ko in taon, uy. Naglikay biagid ko nga makasukol niya. Kay anak siya sa itong mga agahon. Thank you for being the inspiration of our son, Arif. Madam Yehuda, what do you mean? Our son asked me to send him in the rehabilitation center because he want to change his life. Oh, well, that's good. I am happy to hear that. As I said, you're his inspiration for the change he wanted to be. I'm very happy for his decision, Madam and Sir. Tuwa na sa rehab ang barumbadong Arif. La, gitinuod gid ito niya, no? Si Arif na yun ko mismo ay mihangyo siyang mga ginikanan nga magpato sa rehabilitation center. Mauligi, Elmer. Sa kapadlong mo na itong tawana, ako magdahom nga ikaw rin makapausap ato niya. Maulagi ka na ang perming balik-balikon sa kuna-una. Sa kada ka mga babae nga kalahi nilang Indonesian, naku, pagyod. Dili kay ako lang. Huh? Ang sibot ng iyong pasabot, Elmer? Musulti na lang yung kunin mo sa tinulit kong kibati, ha? Mahal ka, Alma. Elmer? I love you. Muna tinulit kong kibati ni mo. Sukad pa sa unang adlaw nga nakita ta ka. I'm sorry. Pero wa ko'y plano nga makipagrelasyon. Trabaho mo gud mo akong tuyo sa akong paglarga ining dapita, Elmer. Alma. Ayaw nagkalain, ha? Okay lang. Nagkasabot ko, Alma. Naamagod ko'y pangandoy alang sa mong pamilya. May gisaad ko sa akong amahan o gisuon. Mao nga, nangorso na dagig ko manimpad aning dapita. Uwa ko magtahom. Nga naabaday man siya iyang kaayong gipakita nga rin ako. Ay, isip higala rin akong pagtakat niya. Og dili na ko basta-basta nga musalig pa. Human ako ni anak kangil. Nitagam na ko. Dili na ko. Madam, ikaw, isakay na ko aning wheelchair, ha? Pangaso, Alma. Kana. Mao ni akong gusto, dili mo reklamo. Dili maayo nga ikaw anhira permisod sa imong kwarto, okay? Okay. Sige. Ready, ha? Yordra, pangaso, Alma, hebat siya kali. Dia membuat bahagia. Caregiver Alma, Ibuko told me that you are great and you make her happy. It's my job to do something better for my patient, madam. My mother is very happy. Ibuko,
Ako bilang padanya, kalaw kamusang at bahagya si Karak. Pangaso, Alma, terima kasih banyak. She said, thank you very much. You're welcome. Ibu ko, dia juga berkata sama-sama. Madam, hanggap tag-preskong hangin ha. 30 minutes to 1 hour kay makaayo na nimo, okay? Okay, pangaso, Alma. Okay. After this, we will go back to your living room for your food and maintenance medicine, okay? Pa Marcel, ano ikaw mo may pirmi na kung makontak? Mag-unom naman kabuan nga wala gibi magkasultis day Irma pinaagis video call. Day Alma. Musulti na lang gyud ko nimo sa tinuod. Ha? O sibot mong ipasabot pa? Ay. Mag-unom naman na kabuan ang gisabak sa imong manghod. Pa Marcel, mabdo si day Irma? O day, nagbunga gyud og dili maayo ang iyang gihimo. Naunsa man intaon na siya pa Marcel, uy. Nababadlong man sa dinuon. Hasta kapila ko na siya badlunga pero kagahi naman gyud og babayhana, uy. Pa Marcel. Gibaliwa lang gyud niya ang akong mga pahimangno nga dili lagi gyud maayo nang maglumpong og mga uyab. Unya, gusto pa ining taguon gikan nako. Bahalag masuko tong manghod nimo basta kay dili na nako kaya ang pagtago sa iyang matuod nga sitwasyon nganha nimo day. Kuhaan niya ang kortang akong gipadani mo pa. Ikaw na bahalang Irma diha. Okay, Roy. Kuya ka nagkaugma sa imo ng day off. Salamat ha. Na-inform na magha ang private nurse ni Madam nga mawalang una ang muating maniha. Oh, Elmer. Si Madam Yududa mo ay nag-arrange. Okay. May nun. Nagkaanam gid og kaluyang akong pasyente. Kaluoy in taon niya, uy. Idaran naman sad good. 87 years old na. Madam, hello. How are you? Take tag medicine ha. Imong maintenance, madam. Ugma, mo day off ba ako, ha? Kamong una ni nurse ang magkauban the whole day. Salamat ha, Elmer. Gikuyugan ko nimo din eh. Mausan ni Mando sa itong mga agawn na ipatod ka sa sakinan o pagkuyugan yun. Time para good. Nganong ingon anak man imuhang tono karon. Noon sa di ka? Abi ni mo, di pa'y mangnuan ko nila ni Madam Yududa. Ug Sir Hadi nga, dili ko ka na ako panguyaban kay para lang ko ka sa ilang anak na si Arif. Unsa? Mura ba og nangay arrangement daan para ninyong duha? No, dili ko na katugutan. Pangandami yun niya ang paggawas ni Arif sa rehabilitation center. Kay murag ipugos juga sa atong mga agawn aron ilawag sa ilang anak nga nagbinuutan ako. Gikulbaan ako ni atong tungura Priscilla. Apan mo idiha sa kong hunahuna nga ako yung barugan ug labanan ang akong katungod. Ako ipasalig ni mo nga di ka pasagtan. Panalip na ka kutob sa kumahin mo. Salamat ha, Elmer. Sige, ta na. Mga sa ta. Kadiyot ha. Tubagon sa nakos, Madam Yududa. Ngano makang nanawag ni siya? Hello, Madam? Pangaso, Alma. There's an emergency happened to my mother. Oh, Madam Yududa. What happened to Madam? Sa may mo plano karon nga, wala naman ang imong pasyente. Mitaliwa naman nga ito silang kalibutan. Mo'y na sa term of contract. Nga, terminated with full guarantee pay ang usa ka kontrata.
Kung pananglit, mutaliwan ng pasyente nga akong gipirmahan. Mas labing maayo kay mubalik na ra ba si Arif sa bahay? Ay, mauligi. Mupauli ko. Og hinaot nga ila kong hatagan sa kompletong benepisyo. Based sa may nakalatid sa kontrata. Kung mao na, mag-unaday ka na ako. Salamat ati Alma ha, kay imo na day kong gipasaylo. Kumusta man imong anak? Okay ra te, mahagwa naman si Inday te. O niya, ang iyang amahan, naghatagan og sustento. Na, wa man ko kaila og asa nilang unom nako kauyab mo'y nakapamagdos nako tigod. Uy, naunsa gud in taon ka, Irma? Ay te, muhang nyo ko nimo tibi para pabunyag sa imong pagumangkon tiba. Ipaschedule niya ang bunyag sunod buwan, kay mauli na ko. Mauli na ka? 2 years man ka ang imong kontrata nga gipirmahan di ate. Huwangan pa man kagunong kabuwan. Namatay akong pasyente, uy. Giatake, mga automatic ka natapos sa mga kontrata. Ang unsa gudi ay? Pahibawaan niya sa Marcel, nga sa sunod buwan, mauli na ko di sa ato, di Irma. Pengeso, Alma. Please, don't leave. I need you here. I'm sorry, Sir Arif, but I really need to go home. What about offering you a job in our company? Sir Arif, my family is waiting for me to come home. I will miss you, caregiver Alma. Sir Arif. I fall in love with you. I love you, caregiver Alma. Sir. I'm willing to marry you. I'll go with you. In your country. No, I mean, sorry, but to have a relationship is not my priority. I'm a breadwinner in the family. I can't neglect my obligation to my family in the Philippines. But you are at the right age to let go of your responsibility to your family. Sir Arif, if you really love me, and if you're interested to marry me, then you will accept my family completely. But your family is not rich. Oh. Just in case we're going to get married. The reality is, after the wedding ceremony, we're just relying on my family's wealth, right? And then? So, you have to choose me or your family. Unya, unsa may imong gipili? Unsa pa? Siyempre, akong pamilya, agad may akong pilion, diba? Sakto ka. Pamilya gyud labos tanan. Dili na ako mahimong ibaylo sa ilang bahandi ang gugma na ako sa akong pamilya, Elmer. So, good luck sa umabot imong biyahe. Thank you, Elmer. Ayaw kalimot. I love you. Ug andam ko mga asawa nimo. Oh, Elmer. Pabutaw niya ako dito sa Pilipinas. Kaya tuon ta ka sa... Kaya nga no, nakadumdum di ko kasamo Naidili nga pangitaon magita ka. Alma, agpason ta ka bisan sa tumoy pasbangaw. La, si Bangaw, uy. Rainbow. Salamat. Salamat kay nauli ka na gyud day Alma. Papa Marcel. Mayong pag-abot, Ate Alma. Day Irma. Ay, pagtarong na ba igit taon, day ha? Oo, ate. Promise. Uy, ang among baby. Pagkagwapa ni among Inday. Uy, Bibi, kogo sa tita. Dali, dali sa tita Alma, baby. Oy, pagtarong na gyud og paninguha day Irma. Aron imong mahatagan og maayong kaugmaon ang imong anak. Pa Marcel. Ako na ipasalig ninyo ni ate pa. Inday, pabunyagan niya ka na mo, ha? Mahimo na niya kang Christianus, baby! Napunan mi ugusa sa among pamilya tungod sa anak ni Day Irma nga akong manghod. Pipila sad kabuan ang nalabay, miabot sa amo si Elmer ug gituman niya ang iyang gisaad. Nagkauyab mi, ug wa magdugay nagpakasal. Karon pa diya sa aming duha, nga lumargahay paingon sa nasud sa Canada, aron adto manarpaho. Dini na lang kutob dakang salamat, inyong matatampo, Alma. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, salamat kaayo no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw sa bagong bayani na ang sender si Alma, OFW sa Indonesia. O salamat kaayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.